Dili nagsingabot nga Pasko dasok na sabang mga tao sa mga tiyangge, malls ug man pang dapit aron mag-shopping. Pahimangno sa Mandawi City Police Office magbantay sa ilang gidalang kwarta ug kun mahimo dili magsul-ob og mga alahas. Si Chona Carion sa report. Kung asa ang daghang tawo siguradong adunay economic activities, mausab kini ang target sa mga daotang elemento nga maayong mupahimo sa higayon. Karon nga nagsingabot ang Kapaskuhan, gipaabot nga mudag sa asab ang mga tawo aron mag-shopping. Nunot niini, ang Mandawi City Police Office mipahugot sa ilang police visibility ug pagpatrolya ilabi na sa mga dapit din dagsa ang mga tawo. Uban niini ang ilang mga pahimangno nga mag-alerto sa kanunay aron dili mabiktima sa snatching, salisi, pagpanguot ug uban pa. We are expecting na mas musiaw pa karon ang mga grupo or mga individual na enjoy mga plano. Magbinantayon tang tanan nga ang unsa lang jud ang ato ang gamiton for that day kung naatay mga pagplano na mga pang-shopping then ang enough money lang jud. So di na nato pasobraan, and also dili unta ta mahimong contributory sa nga kita na mahimo kang biktima tungod sa imuhang mga pag-display sa ato ang mga cellphones at mga alahas. Gawas sa mga uniform personnel, aduna usay mga nakasibilyang pulis nga gipakatap sa dakbayan aron mutabang pagmonitor sa mga badlungon sa kitilingban. Nakahan ay nasab ang seguridad sa MCPO sa nagkalain-laing simbahan sa dakbayan sa umaabot nga misa di Galyo. Chona Carion, Balitang Bisdak.